Hello, mga amigo, mga amiga, mga bay, mga day. Welcome sa Joe Corny Vlogs, ako ang channel. Siyempre naman, kung first time nyo mag-view sa ako ang vlog, please subscribe and i-click niyo ang bell button para updated mo, ha? Siyempre, karon maghimo ko pinakapaspas kaayo nga sudan nga ako ang maluto no kay pila na lang sa oras karon it's alas 6:40 na sa gabi. So after pag alas 7 kinahanglan ako kuhaon ako ang busy sa iyang office. So kailangan ko magluto and si Aryan na din sa among room nagtanaw siya YouTube gyapon and while ako maghimo sa taog pina-adobo nga sudan karong gabi una. Alright, tanan to kung sa mga kinahanglan sa kapaspas ang ako ang buhaton nga adobo pinaspas with Joe Romanticos taste para lami kayo, ha? Diyan ako sa tubog bali. As you can see, wadra akong kailangan lang kailangan kong ahos, tapos amo ang pork chop, hindi kayo ni muna siyang pinaka-the best, wala gini sa tindahan. Dapat mo i-chop ang mga pork. Dapat mo i-chop ang mga pork, kaya ang alam ni pork chop magudya, so i-chop ni mo. So after ni hugasan nimo. And sunod syempre ang ahos. Palitag tuyo dahil tuyo wala lagi sunod tuyo. Ano na dahil tuyo. Paano lang brando? Muna siya ang tuyo na. Alright, and then the suka. Where is the suka? The suka. Yon, the suka. Alright. Suka ni siya untuk butanganan lang kay pang oil siya. Pero suka niya, suka na. Alright, sa tubuhaton mag-init sa tagkalha, ha? Meanwhile, and syempre naman ato nagigisa ang ahos. I can smell it. Nagigisa na ahos. I can smell it. The smell. Mwah! Delicioso. O syempre naman sunod ang ato ang pork. Yee! God! Dali ka struggle. Oh my goodness. And then we will gisa-gisa the pork. So ako na siya gikuraw-kuraw gamay and then medyo luto-luto na siya. Tanawan ninyo. Wow, di ba? Nag-aso siya. And then karon dayon ato na siya butangan dayon og iyang toyo. So mo na banaon kani siya sakto ra gini akong ibutang nga toyo. Alright. Actually, pwede na naman siya igisa una with the suka or pwede na naman pagsabay. And then the toyo and the suka. The toyo and the
kasuka. Alright. Depende rin na mura ba na panahon. Okay, magician ba ito din eh? Oh! Patulatan sa nimo siya nga i-mix sa nimo tapos sulatan nimo nga maluto for 5 minutes imo siya nga tanawon ipakuluan sa nimo siya and then unya din ipamala din nato dayon like pero bitong oil na bitaw ang mabilin bitaw sa iyaha bitaw ingon ana para mas lami kayo ha tanaw to unya balik. A few moments later. So nag 5 minutes naman ato sa i-check balik ang ato ang gibiyakan for 5 minutes. Kakapoy ba aning wala kay cameraman ikaw ra? Ikaw pa ang host, ikaw pa yung cameraman, ikaw pa ang tigluto. Ako na tanan. A few inches later. Karon ato nagtanahon mga igala. Gabriel na ko 5 minutes na. Alright, medyo pero wala na to siya nga magawas sa iya mga mantika. Because the mantika is very, di mo gawas ang iyang kalami. Like the pork, and ay kung ganun mantika, di dyan mantika. Pwede na mo ibuta ka lulog butter para mas lami ka siya, battery. Dili battery ka na nga buta sa cellphone o sa mga sakyanan. May butter siya. Ayan, pero di ka na si Arya anang na butter. So karon, wala na to siya nga magmala para ato di siyang murag iprito-prito sa ikaw galingong mantika. Wala na. Okay guys, paluto na siya. Yan, paluto na. And syempre, after ana, takluban na dahil mo. Yuro! Yee! Yee! Wala. Wala ko, nagluto na ko na. Nagluto na lagi ko. Ikaw ba? Wala lagi nagluto. Nagluto na. Nagluto. Saptan ko na ulawa eh. Ang dami naman. Kansawira na pagkita ko na. A few moments later. Alright. Yun. Naman na yung result. Kakulo-kulo pa sa iyong kagulingong mantika. There you go mga bay, mga day. Nakita ninyo ang pinaka-quick lang kayo. 30 minutes lang na pagluto. Propitas-taas na po na iba dapat 15 minutes to. Pero 30 minutes is okay rin na siya. Lata na ang karne and then humot siya lami. Satisfied kayo niya. Kinamot na yung pagkahon. So atil next na po niya ako ang cooking show. Lalo ba yung cooking show? Wala ko kasabot sa akong vlog. Pero sa lang matrip. Kani unplanned man siya nga content. So sunod na po. Kasi namin gusto niyo nga i-challenge akong kalutuon. Sige ba i-comment daw sa ubos. Alright. And kalimot sa pag-subscribe and i-click ang bell button para ma-updated. Dili lang sa Joe Corny Vlogs. Ahihi!